Hey, mabungahong hapon mga igsoon. So, live ta unya. Kaning topic ka igsoon is based ni sa request. Bago pa lang ganina na nag-message na ko nga kuan kanang maayuman ka kay nabag-o na ka. Tabangi ko be, no? Unsa may akong buhaton nga tinud-anay jud ko nga makaundang jud ko ani. Unsay akong buhaton nga makagawas jud ko ani. Ang iyang gimean is gapos jud siya sa kaning illegal nga droga, no? Sa lulong siya sa illegal nga droga nga usa siya sa biktima karon kaning taas, di ba? Kabalo naman taron sa latest na to karon nga saka gyud karon ng droga o balik, no? So usa siya kuno ka biktima na. Dili lang siya igsoon kun dili daghan kay gi-ignore na ko nga mga message kay ang ilahang problema is may tungod ani unsaon gyud nga makagawas giunsa nimo pastor asa ko mag-start or unsaon ako nga tawagan na mo-sustain ma-maintain ang kabag-uhan nga akong nasinati nga na bitaw. So mao na nga akong nag-decide ko nga maghimo ani nga video kay ako ning gi-address sa mga drug dependent or sa mga let's say makagamit gyapon siya pero panagsa na lang or gusto magbag-o pero lulong sa illegal nga droga. So murag expert ko during dapita igsoon kay mao ni akong kinabuhi kaniadto. So mao na nga ako ning i-live karon. Okay? Mao ni atong i-live karon dili ni actually ang live na ko karon igsoon tubag lang ni sa daghan nga nagpa-advise, nagpatabang, nagpa-counsel na ko regarding ani nga issue sa illegal nga droga. So lahi ni atong live karon dili ni pare sa una nga mao ni verse nga natay malakbitan nga verse pero gusto na ko ipaabot gyud, no? Kay kabaw na mo igsoon nga naagid sa heart nako kana bitawng mga drug dependent, mga piniriso, mga kriminal, mga adik-adik, drug lord. Unsa man diha basta mga dautan ganahan ko diha, no? Kay diha sila kong linya. Mao nay rason nga nung gihawas ko sa Ginoo gikan sa kangit-ngit. Unya nag-promote jud ko Ginoo Jesus, no? Ako mag-promote og relihiyon. So before that ako sa nang i-share pod diri sa kuang personal account unya ako mong gidasig igsoon kung namoy mga kaila nga mga adik-adik bitaw or drug dependent or let's say kadugo kaliwat. Pwede nimo i-share aron makadungog sila ani or pwede i-mention ninyo or if ever na kay kaila nga kay balo ka nga naning kamot siya nga mugawas na or makagawas anang bisyuha, no? I-mention diha kay makatabang ni niya nga mensahe igsoon. Kani nga wisdom ba? Nga naman, nasinati man ako ni. Amen. So, again, ako sa ni-share. So, this time, pwede mo mag-start atong i-share ni nindot ni nga message igsoon kay kinsay nakadungog balita ganina or yesterday ba to katong naay asawa niya og iyang anak iyang gilungguan og di ba? So usa isyu to adik-adik gyapon. Kuyaw kay utok kuyaw ning mga adik-adik igsoon. So mao na tong topic ron. Unsaon nga ang tao mahigawas diha or nahigawas na ang tao diha. Unsaon nga kana bitong magpadayon ang iyang kagawasan kabag-uhan, mo sustain ang iyang nasinating kabag-uhan kay bisag daghan karon mga igsoon nga nabag-o na ni gawas na ng bisyuhan na balik lang gyapon kay daghan daw maninintal. Ako reaksyon daghan maninintal na wa malay kong balik na ako gibuhat aron i-maintain ako para mo sustain ang akong kabag-uhan igsoon nga gihatag sa Ginoo kay kuha naman ko 13 years na ko igsoon nga na set free ni Lord from the bondage of drug addiction.
Okay? So, again, before that, ako sa ni-share. Unya, kamo sa diha mga igsoon. So, again, kung namoy mga kaila diha nga mga drug dependent or let's say, gusto na bitaw mo gawas sa ilang bisyo nga na bitaw nga kanang gapos yun sila na bitaw. I-mention da igsoon kay mao niya itong topic karon. Excuse me. So, ako sa ni-share ha. Man kinahanglan right. Praise God. So, ano ko bidan sharing na ba ko? Okay. Okay, so done sharing. Okay, so anyway, kung i-shout out ang 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Thank you. I praise God for that. And again, ang atong topic karon igsoon, ang akong gusto ipaabot igsoon is kana bitong unsaon nga ang usa ka drug dependent mula hutay ang iyang kabag-uhan or kung napa siya mo gamit pa siya panagsa kana yung mahingpit ang iyang kabag-uhan, no? Ang kuan man gud igsoon, ang caption is do's and don't, no? Unsay angayng buhaton ug unsay dili angayng buhaton, no? So mao na mga igsoon atong topic karon. Ang ato adjong gipunto karon kaning issue sa illegal nga droga kay mao ni kusog karon, grabe no? No, so again, shout out na ko ang 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Kunya akong gi-shout out ang mga subscribers ani nga page. Thank you kay no, daghan diha no. Mga subscribers ani nga page, and aside from that, ang nay uban magsigsend og mga stars ana bitaw. Wala man ko naghangyo ninyo, but ako nang gi-appreciate no. So salamat kayo sa kanunay suporta ninyo, and salamat sa kanunay pag-atang ninyo mga igsoon, excited mo nga mag-atang sa atong live. Usa kos gibag-o sa Ginoo Brad Pastor. Amen, amen, amen. So shout out na ko no si Sister PE sa monto. Plido ato niya. Actually mag-meet me ani og taga yesterday dito sa City Jail sa Gawas. Shout out to Brad Care Palier. Okay. So, paabot sa sa uban igsoon. Okay. Very interesting itong topic this afternoon kay may tungod man sa kanabitang unsaon nga mo sustain or mo sustain ba mo lahutay ang ato ang kabag-uhan. O nya, and then nga na pod unsa may angay natong i-maintain. I-maintain ba para ana man na siya no. So shout out na ko ang tanan OFW around the world, no. Tanang mga naka-permanent resident diha, ang mga seaman, shout out si Ferrer. Shout out na ko tanan ng mga lain-laing ahensya sa gobyerno. Labi na ang Armed Forces of the Philippines, BFP, Kapulisan, shout out no. Unya mga brad nako, brothers and sisters of Alpha Caparos, shout out. Kay bawo ko nga daghag mga brad nako nga maigo ani. Igsoon kay balo na mga sikog sudog prisuhan. Bisan asa, Bohol, Cebu, nabot na ko Mindanao. Daghan dito mga brad nako nga naa dito sa prisuhan niya. Ingani ang kaso. Shout out lang gyapon mo, no? Long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. So shout out sa Siyas Captain in Arms and mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. And tanan nga nagtan-aw. Shout out unya. Before we start igsoon, this time we have 26 viewers. Gusto ko nga i-mention yung mga higala ni igsoon kay og na mo speaker diha pakusgi. I-bluetooth kusgi kay I know igsoon bisag unsan yung kabuutan naagi mo silingan nga adik-adik. Kusog kay no ang drugs igsoon ni Saka.
Siyempre kay baw ko kay naman ko sa social media na ako ministry, and aside from that nasa ko sa station, nasa police station unya. Kabalo kita ng mga ingana, no? Unya aside from that, sige po tagsulod og prisuhan niya. Kabalo tag unsay majority sa kaso dito, Shabu. No? So again, ang himuon karon igsoon is ako ang hisgutan ato yung isintro sa topic kaning illegal nga droga nga kay daghan magud nag-message nako og unsaon na daw nila pag-start. Giunsa daw nako pag-start, giunsa daw nako nga naingani ko nga adik-adik daw kay ko sa una. Mabitaw ning mga senyales na pay mga no. So daghan nang utana, curious sila sa akong kabag-uhan ug giunsa nako. No, dili giunsa na giunsa sa Ginoo mao na kay akong kita-kita ra wala gid no. Unya and of course natay buhaton. Giunsa nako nga mahingpit, ma-maintain no. Daghan kuno tentasyon, basta something ana. Unya nangutana sila nga ug naana ka ana unsaon jud nga di na jud ka mobalik. Kung nabag-o na ta ba? No. So mo na mahigso natong topic karon. Before we start again, akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Again, Cebu City Jail, shout out. No, grabe. I was so blessed yesterday, mga igsoon, grabe ang gibuhat ni Lord. Nindot kayo niya, makabless ang response sa mga inmates dito nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo. No? So, akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Shout out na ko da sila si Brad Aris, no? Brad nako. Tanang mga Brad nako diha, daghan kay mo diha. Ang worship team diha, no? Shout out nako sa Maximum 4. Tanan nga na sa Maximum 4 shout out. Og sa katong giwalihan ako yesterday ang Maximum 19, shout out sa mayor diha. Nya salamat sa inyong very attentive kay Maminaw nya. Nako yung mga nakita na nang hilak dito igsoon nga grabe, I was so blessed na amaze ko sa gibuhat ni Lord nga yes, nindot kay presence ni Lord itong dapita bisag huot kay igsoon kay daghan kay mga piniriso pero successful malipayon bisag inigpadulong nako dito usay maglisod kog agi sa gianan kay naigahigda so des tunga pero gamay kay ba no pero still victorious and very fruitful ang mission yesterday uban sa tabang sa Ginoon. Shout out din ako ang akong ka-team igsoon. Ang Living Water Christian Fellowship. No, pinanguluhan ni Pastora Ninit ug sa tanang mga brad nako nga iyahang mga kauban. Sila Brad Jemuel, Brad Jerry, Brad Danilo, sila Brad Adsel. Ito uban na to kalimot ko suban ba? Itong bako bitaw, isay nga na to, kung na yung makakita diha. Basta, tanan, shout out niya. Ako sa shout out ako ang duha ka disciples nga akong kauban yesterday nga mga banggitan sa nga mga barumbado di sa mong lugar. Kung shout out si Brad Jimmy o si Brad Bobby Linteria, no? Mga banggitan gina pero gibag-os Ginoo. No? So no, again, shout out na ako ang Cebu City Jail. Katong akong kaistorya gahapon, kalimot ko kinsa to nga na to. Basta katong kauban ni Brad Aris, katong tapad na ako gahapon, mayor sa to. So tanang mga mayor diha sa Cebu City Jail og ang commander, assistant commander, kauban ako kaon gahapon dito sa lamisa. Grabe. Nindot kay igsoon nga sa sentro sa among topic, conversation, way lain kung dili ang milagro sa Ginoo. Piti ninduta. No? So, again, shout out Cebu City Jail og ako sang gi-shout out ang mga BGMPs din, no? Ang mga jail officer, mga warden, naam day mga followers na to diha, no? Gahapon sa dihang gi-check ta igsoon pagsulod nako. Ana man na i-check ta imong sapatos pahubuon. Kanara niya i-check ka ba na i-check sa imong lawas. Ingon tong usa dito nga ikaw nang kuan, nangutan na siya na curious siya ba kung ako ba daw to? Unsay ako tong na dito. Yes, ako nang nasa Facebook nga magsigig share sa pulong sa Ginoo, magsigi og magmugna og videos nga para sa Ginoo, no? Ako nang shout out sad ang kuan katong mga tigskan bitaw diha kanang naa sa Pier 3. Naay mga followers na to diha gahapon paglabay nako ningingon ning balik na lagi pug kasir. No? Shout out nako no kinsa to mga bata dito, mga bata pa man, no? Na diha nasa Pier 3 kanang muskan bitaw niya i-check upon ka imong bag. Na diha na mga followers na to dito. So again, shout out Cebu City. Thank you so much. Yesterday diha ako gikan unya excited na po kumubalik da itugot sa Ginoo. I-provide lang ni Lord ang panginhanglan igsoon provision automatically anha ta diha.
salamat sa Ginoo. Ug ako nang gipasalamatan ang mga tao nga nagpaluyo gahapon nganong nakaabot mi. Nay mga gigamit si Lord nga mga tao para mahimong posible ang among biyahe ug ang among pagwali, pagsangyaw, pag-share sa pulong sa Ginoo sa Cebu City Jail. Okay? So praise God for that. So this time we have 38 viewers. So pwede pa ninyo i-mention i-mention yung mga higala sa comment section kaya nga to ang topic karon, it is very interesting kay about drugs ni. May tungod ni kung unsaon paggawas o unsaon pag-start nga mabag-o sila, unsaon nga ma-maintain ang kabag-uhan, unsaon nga mo-sustain, unsaon pastor nga magpagamit sa Ginoo kay gikapoy na ko aning sigisuyop og syabo. Kana. But before that, igsoon, after ni mulakaw na punta kay busy lagi kita, no? Magampo sa ta ato sang i-welcome ang presence ni Lord itong pagabuhaton karon nga i-bless ta sa Ginoo, no? While waiting for the others, no? Okay, so let's pray. Father God, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, blessed day, great privilege that you have given to us this afternoon nga mamalandong na usab mi sa imong milagro, mamalandong mi sa imong balaang pulong, mamalandong mi sa kamatuoran, Ginoo. Kaya ang kamatuoran may maghatag namog kagawasan. But before we proceed, Lord God, andama mong kasing-kasing, himua kaming takus ang ayan mamati sa imong pulong. Nga tagaimig mapainubsanon nga kasing-kasing nga willing mo sunod kanimo. Kaya ang milagro nas pagsunod, it's not enough just to listen to your word or igora mamati o niya ipalabay lang sa pikas dunggan, Ginoo. Walay mahitabo namo. But let it be, Lord, among giampo nga nami kasing-kasing masinugtanon gid kanimo, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. Panalangin ta ng viewers karong taknaa. Unya ang mag-replay ani blessed Lord tanan-tanan Ginoo kutob sa maabtan ani Ginoo nga live ani nga video, Ginoo. Imong ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit. Let it be, Lord, nga mabati namo. Ikaw lamang mong ipataas, Ginoo. Wala mi nagpagarbo, naghambog, nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Mao kini nga among pag-ampo-amhan sa pangalan ni Jesus. Amen. Igang pa na. Again, mabungahong kapunon. Adakway tubig na. Okay na. So, nada si Itski diri igsoon. Kaya nga no, Itski? Gihilantan si Itski. So, wala lang. Tubig. Yesterday, mga igsoon, samtang nanaog na Miss Barko from Cebu. Malipayon kami kay successful ang mission ba? Ang ministry. Ang buluhaton sa Ginoo successful, nakawali mi dito sa mga inmates. Nindot kayo, malipayon kami kauban sa akong disciples, sa duha ka disciples na ko niya. Samtang ninaog mi sa barko, nagsige mig istorya dito sa naglakaw mi ba, ningingon mi nga. Unsa kay pagsulay na turo, no? Kay ana siya. Ana tong usa nga. Ako ra bang nabantayan, Brad, basta gikan ta prisuhan, gikan ta magwali. Naitesting mo musuko ang yawa ba niya. Of course, nahitabo gapon, grabe ba ang gibuhat sa Ginoo, no? Indot, no? Naka-share ta dito kauban sa team nato dito igsoon sa Cebu. Mao ni pag-uli na ako gabi igsoon si Itski, grabing lipay kay siya akong gigakos. Kauban sa akong sawa. Pila ka oras gilantan og kalit ni ko. So murag part na bitaw pero nag-recovery naman siya ron. Okay raman, recovering. So, kanang naanad na sad ko nga na yung mga conflict, mahitabo, na yung mga testing, baka ang yawa di dyan na malipay sa kadaugan. Pero, kontrolado sa Ginoo tanan. Ang importante nga, nahimong malampuson, nahimong victorious ang buluhaton yesterday, igsoon nga atong gihimo dito sa Cebu City Jail. Sa Cebu, grabe sa protection sa Ginoo, bisag kusog ang balod, nalipong mi kay kuan man, excuse me. Kuan man ang mga igsoon kay pagbiyahe na mo gapong Cebu, wala mi tarong tulog kay ang barko nga mong gisakyan is 4 AM. So, of course, 4 AM niya. Ang pantalan kay di ba do oldre, tapos sa next town pa from Clarin man amo. So, ning mata ako nagpa-alarm ko alas 2. So, walay tulog kaayo pero kanay laging excited ka, no? Kanay laging nagtama ka ba sa presence ni Lord? Excited ka, wala nimo gibati ang kakapoy pero after sa mission igsoon, after na to nagwali dito sa sulod sa prisuhan sa Cebu. Gibati na may kakapoy mo to nga sa barko. Tulog ko na unsa ang balod man. Nakamata ko kay nagsige maglihok-lihok tuya-tuya pero
All in all, praise God. It's a victorious mission. It's a fruitful mission, and we praise God for that. Kay madaugon, malampuson, sa unsay mga panghitabo, malipayon ta igsoon. Amen. Hallelujah. So, let's start. Okay? Again, ang atong topic karon igsoon kay daghan na kay nangutana man ako. So, atong topic karon this afternoon is about kada bitong unsaon daw nga mo sustain ang ilang kabag-uhan kung drug dependent sila no before, o kung saon pod pag-start kung gusto sila mahigawas ana nga bisyo. Unsa daw ang ngayon lang buhaton, daghang kay nag-message na ko na unsaon pastor nga gusto ko nga mapariha ko nimo nga magawas na sa kangit-ngit nga maundang na ning sigsuyo og shabu kay gikapoy na ko ani barato kay shabu pastor, gusto ko nga mubiya na ani no. Mao na ilang mga message nako, so gusto ko nga i-live nako ni kay para sa daghan nga makakita nga mao gyud ninindot ang ngayong buhaton para totally ma-set free ta from the bondage of drug addiction. Amen. Kay kanitong lawas timplom ni sa Dios no. Nindot nga ato ni pagamit sa Ginoo. So daghan ang utanan ako about ana kay kabalo man sila nga diha ko gikan no. So gusto sila igsuon nga makabalo kung giunsa daw nako pag-start or giunsa unsay akong gibuhat nganong naingani ko. Kay kuan naman ko igsuon grasya sa Ginoo. Himaya sa Ginoo lang. 13 years nako. 13 years nga gibag-o sa Ginoo. Way back 2012, gipagawas ko sa Ginoo sa shabu, sigarilyo, inom, marijuana, di ba? Rugby, bulkasil, sa payuban da barnis, ink sa pintilpin, syrup, gasolina, aso sa katol nga labinder, tanang kabuang babae. Gipagawas sa Ginoo igsoon. Unsay akong gibuhat o giunsa na ko nga ma-maintain kay ang kalibutan daron grabe ka dangog. Okay, ato nang i-share karon. But before that, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Labing maayong i-share nato kay mauni ang Yahweh aron makabaton tag kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. This time we have 38 viewers, so ang uban 37. Okay, praise God. Pero mao lagi na dili ilang ta magpaabot nga magdugay kay nang manglakaw miron taud-taon no. Kauban sa kong asawa igso no na milakon ba importante maggrocery daw. Bitaw kay pahulay man mi ako, relax ko kay medyo kapoy pa sa biyahe layo bitaw. Walay tarong tulog no. So mao na nga wa ta ka live ganina buntag kay napog ko igi atimandri akong papa igsoon si Pastor Dumanon. Yeah. Basta busy ba. Mao na nga nakalugar ko karon, I grab this opportunity para i-share ang pulong sa Ginoo, ang milagro sa Ginoo, ang pamaagi nga gikan sa Ginoo para makakuha bitaw taog kanang pagtulunan, makakuha taog giya. Kay balo ko nga dili tanang adik-adik, paminaw mo. Kabalo ko nga dili tanang adik-adik malipayon sa ilang kahimtang. Daghang adik-adik nga gusto mo gawas, wala lang sila kahibalo kung unsay buhaton. Bugnaw naman kayo, pinahiyan sa ning aircon. Bitaw, sige, let's start. Nay question diri unay so no. Nay namgoy pangutana diri asa to siya. Nay nag-message nako ganiya, "Sir, maayong buntag. Nakay matabang nako kanang pulong sa Ginoo, ganahan ako makagawas sa mga kalibog bisyo niya. Nasuya ko nimo kay nag-alagad na ka sa Ginoo karon, nakabuhi na ka sa mga daotan. And then daghan pa kay sa ubos igsoon. Lagyo na kayong uban. Majority, daghan jud kayo kaning about drugs, no? Kay everyday igsoon, mao na nga pasensya na mo nga usay, di na ko matagad yung message kay everyday. Ang mabutang aning message na kondisyon ang uban tag 200 na 150 na tag 100 nga message niya, di na ko maukaw ang uban kay it's not all the time nagatubang ko sa akong Facebook, no? So mao na igsoon nga ako na ni siyang gisummarize nga mao ni ang ato ang topic karon mao ni angay na tumbuhaton nga unsa gyud nga ma-totally set free ta. Unsay akong gibuhat nga niingani ko. Unsay gibuhat nako nga banggiitang adik-adik sa lungsod sa Clarin nga niagig pamaligya nga nambuntis og babae. Naingani na karon. Unsa kuno gibuhat nako nga sa una mahadlok man kog pulis karon nga tigwali naman sa mga pulis tigbadlong mga saba pa tigtudlo tigiya. How come nga naingana ka? Sa una nga unsa man ka oy man ka ilado man ka praning mangalitawag nimo sa uban kay grabe na ka natandog na imong utok. Di ba? Giunsa nako mao ni igsoon. So again,
dili pa ta magpadayon, sige i-mention ninyong mga higala direction. Labi na if ever na mo yung mga relatives nga kabalo ka nga nag-struggle sila aning addiction sa drugs ba. I-mention ay kauwaw. Basin makatabang ni nila unya i-share na to, i-share igsoon. Ato ipalanog ni mao ni nindot i-share igsoon. Pulong sa Ginoo. Okay, let's start. So atong caption da igsoon kay do's and don'ts. So unsay angayng buhaton ug unsa poy gitawag og wait sa kay day mga kaling mukalit lag panguan na to ba. Unsay angay natong buhaton ug unsa poy dili angay natong buhaton. Okay? Mao na tong topic. Right? So kaya ang naguna sa to ang caption is those man. So unsay buhaton una. Unsay buhaton para makagawas ka ng bisyuha, illegal nga droga. Unya sa diyang nakagawas na ka ng illegal nga droga na bag-o na ka, unsa pag-ibuhaton nimo para mo sustain ang imong kabag-uhan. Kay nay daghan kayo igsuon nga mga adik-adik sa una, nagwali na. Sige nagsimba. Nanay Bible study. Maayo na kay mong istorya pang Ginoo, daghan na kay bersikulo. Pero asaron na priso balik. Pero asaron sila igsuon na malik sa agi. Dili kumpensaan kung nabag-o ka, mabag-o na jud ka hantod-hantod. Naatay buhaton nga atong ma-maintain or mo sustain ang kabag-uhan. Amen. So mauna ang dos. Buhaton, angayng buhaton. Okay, mauna atong unang isgutan. Now, so again, i-share na to, i-share dili ingon nga masikat ko, mao daghang di aron matakatabang tas uban igsoon no. Kay ay luoy ang palibot tanawa. Tanawa lang tong gilungguag oo, asawa, duha ka anak. Unsa may rason ang punot dulo, syabo. Pila ka milyon tong syabo nga nasakmit da Cebu katong diya sa airport man siguro to. Airport per. Grabe milyon bisag diri sa Bohol na yung mga milyon. Droga. Saka na kayo igsuon so mao nang kulba ng palibot ron mao na nga dapat ang mga batanon ma-educate about ani kung unsa ka delikado, kung unsa ka peligro, kung apil gid ani kung mo ma-involve daning illegal drugs igsuon. Amen. So now, since ang nag-una sa atong caption diha is those and don'ts. So arita sa those, ang angayng buhaton. Una, unsay angayng buhaton para makagawas ta ng pagkagapos sa illegal nga droga. Again, una na tong buhaton para mahigawas gid ta ng pagkagapos, pagka-addict sa illegal nga droga. Kaning gitawag nila og shabu, kaning tubag nila gitawag nila igsoon og utot sa demonyo kuno or unsay uban na tawag nila? Pulburon. Nga naman ang ilahang term na, no? Kanang murag, ko ano ba, no? Joke lang na. Pero mauna term nila sa uban, terminology. Now, una, unsay angayng buhaton para mahigawas ta ana? Kay dos taw na sa dos man ta maguna, no? Sa angayng buhaton. Okay. Una, igsoon nga angayng buhaton para magawas ta ana. Una sa tanan, mo decide kita, na gitawag og willingness nga mo desisyon kita igsoon. Ato ang kagalingon naman. Dili man pwede ang laing tao may mo bag-o nimo. Dili pwede ang laing tao mo desisyon nga magbag-o ka. Ikaw mismo. Ikaw mismo igsoon mo decide. Kay mao ni una buhaton. Kung nay nagtan-aw dia nga gapos ka ani, lulong ka sa makadaot nga bisyo, especially illegal nga droga. Unsay unang buhaton aron magawas ka, mabag-o ka? Una mo himo kang desisyon. Mo barog jud ka, mo decide ka nga maisugon. Mo decide nga unsa, mo duol sa Ginoo. Mao gini una. Una nimong buhaton mo duol ka sa Ginoo. Kay bisag unsaon nimo bag-o di ka mabag-o kung wa si Kristo. Mao bitong gihatag ang kinabuhi ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kay kabalo siya kung kita ang magbuot-buot bisag unsaon natong paningkamot walay mahitabo. Amen. Mao na igsoon no, una sa tanan gusto kag mabag-o, duol ni Hesus. Mateo 11:28. Duol kamo. Di ba? Master kay tana. Duol kamo kanako gikapuyan na nang sigig suyop dag syabo. Ug na kay kwarta chip in dayon. Ang parapalit og bugas ug parapalit og sudan imo nang gi-chip in dito kay nanuyop mo si mong barkada. Gusto ka mo gawa sa nauna nimong himon mo decide ka na kay willingness nga ma-change igsoon. Kaya ako na ning balik-balik si Lord always available iyang gahom para mousab nato. Pero kinahanglan pod atong tabangan atong kagalingon. Willing si Lord mo tabang alang sa atong kabag-uhan pero tabangan sad nato atong kagalingon. Amen. So una igsoon mo duol ka sa Ginoo, sincero, tibok imong kasing-kasing. And then,
surrender ka, mga ikagtabang, Lord, kapoy na kayo. Ingani man akong gibuhat nako. From mao gini igsoon from the beginning nga naabot ko ni ingani akong gibuhat igsoon. No? Duol sa Ginoo, surrender, wa kay mahimo. Lord, kapoy na kayo. How many years ko nag-attempt nga mabag-o pero why joy nabag-o? Dahil pipila ka adlaw, mga 3 days siguro nabag-o ko pero balik lang yung pagsuyok. Unsao naman mo tong 3 times ko nag-attempt og suicide kay kapoy kayo. Hago na kayo. Di na ko kagwanta nga way tugpa kanunay. No? So akong gisurrender ang tanan sa Ginoo. So mao ni atong buhaton igsoon gusto ka nga makagawas ana, mabag-o. First step nimo, mulakang ka paduol sa Ginoo. Ingon sa dambalang kasulatan, draw near to Him, to God, and He will draw near to you. Ang first step, dili si Lord ikaw. Mo decide ka nga mo duol, mo surrender sa Ginoo. Kay kinsa man na si Kristo, He is the truth. John 14:6, ingon siya, I am the way, the truth, and the life. And speaking of truth, si Jesus na, according to John 8:32, then you will know the truth, and the truth will set you free. Ang kamatuoran maghatag nimog kagawasan gikan sa illegal nga droga. So ang imong himuon igsoon kay the truth will set you free man ka. Kinsa man ang truth si Jesus. Muduol ka ni Jesus, magpaubos, muangkon nga ikaw makasasala, isulti, iyagyag tanan nga mao ni akong problema, mao ni akong struggle Ginoong Hesus, gikapoy na ko sig suyop, ang parapalit og diaper, ang parapalit og bugas, ang parapalit og vitamins sa ako ang anak, ako na may nung isuyop kay adik na kay ko nabuang na ko sa Cebu. Tabangi ko duol ka. Ikumpisal tanan nga makasala ka. Nga nakay gihimo nga wa ka malipay ang kuna tanan i-admit ra. 1 John 1:9. Diba? If we confess our sin, He is faithful and just to forgive. Pasayloon ta. Ikumpisal tanan sa Ginoo, duol, surrender. Ana ra igsoon. And then after that, of course, mabag-o ka. Naman sa Biblia, no? Makabalo ka mo sa kamatuoran, mahimo na kang gawas nun. Makabaton ka mo kagawasan. No? Muduol ka ni Kristo, igsoon, magpaubos mo angkon sa imong sala. And then after that, kaingon man ang 1 John 1:9 nga, iniguman na itong pangumpisal sa Ginoo, igsoon, makabaton tag kapasayloan. Sa diyang makabaton tag kapasayloan, mauna na igsoon, si Lord, igsoon, kinanglan nga naanatay, relasyon ni Kristo. No? Kinanglan na atay gitawag og hingpit nga relasyon ni Kristo, muduol ta makigrelasyon na ta, no? Makigiusa na ta ni Kristo igsoon kay ingon si Pablo sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, ang tanan nga naa ni Kristo, ang tanan nga naiusan ni Kristo, mahimo siyang bag-ong binuhat. Kung adik-adik ka sa una, mahimo adik-adik yapong kakaron, pero adik na sa presensya sa Ginoo. Amen, mabag-o ka. No, mao na una nga buhaton nimo kay dos man ta mag-una sa dos sa buhaton. Gusto ka makagawas na igsoon, kaning illegal nga droga, gapos ka, unas mo, surrender ka sa Ginoo, mangumpisal ka, mangay kag pasaylo, makigrelasyon ka ni Kristo, makigiusa ka ni Kristo, igsoon, mga lagad ka niya. Amen? Nya karon igsoon, ganun na kay relasyon ni Kristo, automatically, makabaton jud kabaguhan. Kaya naman, ang 2 Corinthians 5:17 nag-ingon, if anyone is in Christ, he will become a new creation. Unsa siya kabarumbado, katarantado, kamaldito, kasalbahis, kaadik-adik, mabag-og siya. Kasultian ko kamo igsoon. Bisag unsa kagubot sa tong kinabuhi kung atong i-invite si Jesus, mahusay na. Bisag unsa kaguba ang atong kinabuhi kung si Jesus atong invite, maayo na. Bisag unsa kadautan ang atong kinabuhi kung atong i-invite si Jesus, mahinluan ta. Amen. That is why igsoon dapat natay gitawag og intimate relationship with Jesus Christ. Mga lagad ta, manugyan ta sa Ginoo. Makigsaad ta. And after that, makabato na tagkabaguhan, maumaning dos, no? Ang ayong buhaton para magawas tas makadaot nga bisyo, labi na sa illegal nga droga. Karon, kay nakabago naman kaigsoon, nakay i-maintain pod. I-maintain ang imong prayer. I-maintain ang imong pagsimba. I-maintain ang imong commitment ni Lord. Everyday nakay personal devotion. Amen. Kaya ang tanom, igsoon, kung wala na bisbis, wala maintenance, igsoon, wala atiman, igsoon, mamatay, gaya na, parihar na sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Ibutang talag na kabato na kagkabaguhan, giset free na ka ni Lord, gikan sa pagkalulong sa illegal nga droga, na bag-o na ka, pero kinanglan na anay maintenance. No? Kinanglan, before ka muliho, kada adlaw, magampo ka. No? Imong ihatag ang imong first part sa imong morning ni Lord. Nakay gitawag og quality time ni Lord. Basa ang Bible, ayaw palabig busy sa mong cellphone, sa social media. Basa ang Biblia, kay nadi ang giya. Amen?
Na diha igsuon ang Yahweh, giya, pamaagi, unsay ang buhaton, solusyon nasa Bible. Mao ni ang mga dos, no, buhaton para sa kabag-uhan na to or ma-maintain ang atong kabag-uhan. Kung gapos ka sa makadaot nga bisyo, kung pagawas ka sa ginugikan sa makadaot nga bisyo like illegal nga droga, mao ni. Again, una, surrender sa Ginoo tanan, makigrelasyon ta. Then kung nakabato na kagkabaguhan, igsoon i-maintain. Ako na ning gibalik-balik igsoon ganina sa start, ningingon ko nga daghan kay mga gibag-o na ko no sa Ginoo. Wala na ni suyo, wala na nagpalahubog igsoon. Pero nganong himbalik karon, mo man na maintain. Amen. Mura na gud tag makina igsoon, no? Motor ana, no? Na change oil na maintenance igsoon. Why? Because our Christian life igsoon every day is a battle. Grabing struggles kada adlaw, daghang kay mga atake sa kaaway igsoon kay ang yawa normal ra na way tugpa kanunay tama kay na. Mao na mga igsoon nga para mo sustain ang atong kabag-uhan natay dapat i-maintain. I-maintain ang atong quality time ni Lord in prayer, i-maintain atong personal devotion, commitment, magbasa og Bible, mag-worship ka. Ug naay mga Bible study, mga buluhaton pang Ginoo, dapat aktibo ka. Part na sa maintenance igsoon sa imong kabag-uhan. Kay bisag milagruhan pa ka na bag-o pa ka karon wa kay buhaton, no? Magsige na kag lingkod, kauntog, lingkod, wa posible nga mobalik ka sa agi. Amen. Ako na igsoon. Akong na-maintain ang kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo, grasya sa Ginoo from back then 2012 na karon 2025 na 13 years na ko igsoon nga giset free ni Lord gikan sa pagka-adik pagkalulong sa illegal nga droga. Yes, nabag-o ko pero na ako'y i-maintain, na ako'y gitawag og personal devotion ni Lord. No, na ako'y akong gipalawman akong prayer time, akong gipalawman ang akong panahon sa Ginoo. Pagbasa og Bible, na ako'y gibuhat ba nga para sa kimiyan sa Ginoo kay para nako kinahanglan tag maintenance. Kay di ta mo sustain, di ma-maintain ang atong kabag-uhan kung wa tay maintenon. Kita ba mo og sakyanan igsoon nga magsigira siya dagan di mo patubil? Kita ba mong sakyanan nga sige libot-libot talaga grabe way undang-undang og dagan nya way tubil? Wala. Moabot ang panahon maimti siya. Pareha na nato igsoon. Sa atong kabag-uhan nga natagamtaman, kinahanglan jud na og maintenance, no. Kay kada adlaw na ay mga hagit, na ay mga battles igsoon, na ay mga lain-lain nga higanti matubang nimo, mga problema, pagsulay. Maluyam ta kadugayan. Kinahanglan ta mag-charge. Kinahanglan ta magpatubil, pinagi sa prayer, pinagi sa word ni Lord, magbasa ta, mag-worship, magkanta, na yung mga Bible study, mga gathering, mga cell group, mga service, attend ta. Part na sa maintenance na to igsoon. Kung gusto ta nga mo sustain ang atong kabaguhan. Muna atong buhaton igsoon, muna dos. Kaya nga atong topic karon atong isgutan karon ang dos ug don'ts about ni sa illegal nga droga. No? Muna dos igsoon. Yes, una, muduol ka sa Ginoo, bag-o ka sa Ginoo, makigrelasyon ka sa Ginoo, mo bag-o ka, di man nakalikayan. Nabag-o na ka i-maintain na maintenance, no? Mao na yung mga dos igsoon, no? Again, salamat sa Ginoo kay gibag-o ta sa makabato na tag kabag-uhan igsoon, ayaw jud kang sa pag-ampo. Ayaw og distansya sa Ginoo, ayaw palipat sa imong kabisi. No? Kay busy kay kasi mo trabaho, negosyo, unsa man dia pag-eskwela, praise God for that, way problema na di na sala. Pero ay palipat kay basin sa imong kabisi ning kang ana ka. Na kay maintenance. Amen? Para di ka mo balik sa imong kaniadto. Maintenance. Amen? Maunay dos. Ana ra. Ana pa day mga igsoon, mga angay buhaton nimo. Bisihay imong kaugalingon sa bulaton sa Ginoo. Sa kuana ang akong usa sa akong pamagi igsoon. Para wala na kay time mo entertain anang mga ingana nga bisyo-bisyo. Pangita igsoon og mga sitwasyon or mga buluhaton nga mabisi ka. Labi na kanang mga butang nga makapaymaya sa Ginoo. Sa ako naman tayo na igsoon, once busy ka sa mga butang nga nakapaymaya sa Ginoo, wala kay higayon nga mo entertain sa mga butang nga pangdemonyo. Wala kay higayon igsoon, wala kay time nga mo entertain anang mga negatibo or mga butang nga makapatrigger nimo nga mo balik ka sa sigig suyop ug syabo. Kaya nga naman, nalingaw naman ka, nabisi naman ka sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, nabisi na kag ministry, nabisi na kag unsa da igsoon, nabisi na kag basag Biblia or sige meditate sa word ni Lord, basta bisiha ang imuhang kinabuhi igsoon nga sa mga butang nga makapaymaya sa Ginoo. Kaysa akong naobserbaran igsoon, pareha kabantay mo nako. Nabisi ko ako adtong daily routine igsoon, of course. First part of the day, morning, akong gihatag sa Ginoo in prayer. Word ni Lord,
Nya, kabantay mo sa next na kung himuon. Aside nga diri sa pamilya, kung hatod kong anak sa school, no, unsa pa, kaon, normal naman na, mangaon man ta, mamahaw, panidto, panihapon now. Kabantay mo, igsoon nga, akong gibuhat diri sige share sa Facebook. Maghimog video, maghimog reels, mga short videos, rhyme, mag-upload og videos diri sa Facebook, igsoon. Kabantay mo, diskarte na ko ni akong gibisi akong kagalingon, igsoon. Sa mga butang, nga malipay ang Ginoo nga naman. Aron wala ko'y panahon mo entertain sa mga negatibo. Wala ko'y panahon mo entertain sa mga tentasyon sa panuway. Kaya ang yawa, nagupuhupo ra na. And I know, Satan, grabe yung plano nako kay gusto niya ibalik ko sa kaniadto, kay di mo angay ang demonyo nako. So, mo na akong himo igsoon, mo na yung mga dose. And that way, kana akong himo igsoon, sa akong naobserbaran, nakatabang nako. Kaya nga naman, ning sustain ang kabaguhan nga na nako karon. Unya, the more pagyug ko, mas ning ignore sa mga negatibo, mas the more ko ni-ignore sa mga dili maayo. Kaya nga naman, busy man ko, nakafocus man ko sa parehan nag-live ko, nakafocus ko sa pagbuhat o mga butang nga mahimaya ang Ginoo. And mao na nga walay chance gyud, walay higayon ang yawa. Ingon na balang kasulatan na ayaw tagi higayon ang yawa, mao lang na akong gibuhat. Amen. So mao na dose igsoon. And that way sa akong himo, mao na hinungdan nga na wa nagyoy chance ang yawa nga nabalik pa ko sa akong kaniadto nga mao ang pagkalulong sa illegal nga droga. Grasya sa Ginoo. Amen. Mao to'y dos. Ari na po to sa don'ts. Unsay angayng buhaton? Unsay dili na to buhaton di ay. No? Unsay dili na to buhaton? Kato ganina unsay angay na to buhaton? Karon unsay dili na to buhaton, no? Kung gibag-o na ka igsoon, no? Kung gibag-o na ka igsoon sa Ginoo, giset free na ka from drug addiction. Ganina nagisgot ag natay buhaton. Karon naputay dili buhaton. Sa kwalang una mauni. Para ma-maintain ang kabag-uhan nato, pareha nako kay ako ang maging kasinatian. Para ma-maintain ang kabag-uhan nato kay from drug addiction to Christ addiction. Pareha nako, no? Okay? Usa sa paagi igsoon, usa sa akong gihimo nga na-maintain is mo ni igsoon ang dos man to ganina, no? Karon don'ts, no? Dili nga nako buhaton. Wala na ko buhata na. Mao ni don'ts ba? Ang akong gibuhat igsoon is wala, no, kay don'ts man ta. Wala na ko nag-uban-uban sa akong mga barkada kaniadto nga hangtod karon adik-adik gyapon. Hangtod karon palahubog gyapon. Nilikay na ko, mao na don'ts na ko. No? Wala na ko mingle nila. Gawas lang kung inviteon ko nila para muwali. Or gi-impress ni Lord nga bisitaha imong barkada nga adik-adik walihi. Muanha ko. Pero kung mutambay lang makigminggol nilang wala hinungdan, wala na nako buhata. Kaya akong gibarugan igsoon ang giingon ni Pablo nga bad company corrupts good character. Bisan na bag-o na ka, no? Gisaninaan na ka sa Ginoo, gibalaan na ka igsoon, gipakamatarong na ka. Di mo pasabot nga adto ka mutambay atong mga kriminal, mga nasa makadaot nga bisyo, pwede ka matakdan. Gawas kung nimo tipo kanila, pero na kay misyon, kay kabigo nimo, dalhon nimo stilan sa Ginoo, or walihan nimo. Amen? Pero kung mo adto ka nito nga walay hinungdan mo, tambay lang minggol, lingaw-lingaw, no? Sayop na. Maunay wala or dili nato angayng buhaton nga makighugoy-hugoy sa mga daotan. Kay matod pa sa panultihon igsoon sa kalibutan, birds of the same feathers flocks together. Kung kinsay mong gikauban-uban, adik-adik, kriminal, unsa man diya, matakdan ka na ay posibilidad ana. Bisan pag moingon kag Kristohano na kag gibag-o na ko pwede kumutipo. Way problema na igsoon kay gitawag ta sa Ginoo isip kahayag musidlak pero ayaw kumpiyansa. Amen. Ay kumpiyansa kay daghan kayo kung nakit-an pilmiro wa pa matintal. Pero sa sige niyag uban-uban nga wa jud niya madalas simbahan sila. Kay mga pilosopo kayo, usa ka adlaw siya may nadala nila, himbalik siya siyang binuhatan kaniadto. Ngano man, sige mag-uban-uban. So mao ni don'ts igsoon. Kung ning tan-aw ka karon nga nabag-o na ka, no, gipagawas na ka sa illegal nga droga, ayaw na pud sige balik og tambay dito sa mga adik-adik. Gawas kung ang imong purpose mawali ka. Tan-aw nimo di patuo, insultuhon lang ka dinlikay. Kay basin matakdan ka, imbis ikaw may manakod. Amen. Timan ni ikusog ba ang puwersa sa kangit-ngit? Kusog ang kangit-ngit ining kalibutan, kay ang kalibutan giharian ni Satanas. Katanaw palibot pangitabo, di ba? Majority dautan.
Mao nay don'ts igsoon. No? Ayaw na og uban-uban nila. No? Ayaw na to barkadaha sila. Kay posible nga sila hinungdan nga mobalik ka kaniadto. Na koy amigo. Dili na ko mention kay dagham ko amigo pud nga mga adik-adik. First time nag-meet niya igsoon sa prisuhan. Sa prisuhan mo to wali gihikap sa Ginoo niya. Kusog na kay siya muwali sa prisuhan. Kusog na kay mulid na siya prison worship sa prisuhan. Pagawas niya mga igsoon. Okay pa wa sa bisyo. Lahi na kay tambok na kayo. Nindot kay naong ba kay mailhan man nimo ning tawo nga wala na bitaw sa kangit-ngit kay murag mudanag bitaw siya. Makita ko, wow Brad, kumusta sa pastor? Salamat jud sa imong pagbisita sa prisuhan. Daghang kayo. Nya karon kay excuse me. Kuan man siya mga igsoon kanang busy og Domingo kay nay trabaho. Wala siya simba-simba. Onya, igsoon ang nahitabo, ang kauban niya siyang trabaho, adik-adik. Sige sila kuban-uban, maor na, wapa ko to, wapa, di pa matintal, di matintal hantod kadugayan. Tinga ko, magkita, may mulikay naman ako. Ay. Yang mura nagding anna mo kangit-ngit ba, yung aura, yung naglamano mi, nang limbawd naman akong balibong ko, murag something wrong, ani. So, daghang may gayon, mulikay na siya nako hangtod, ning balik na siya ka, murag ngit-ngit tanawon itom, hangtod karon kay bawa mo asa, ni balik na pug kapriso. Ngano man, tungod kay wa man niya gihimo ang katong don'ts ba. Ganina akong gi-share nyo ang don'ts. Nagpabilin man siya kung lisa ka. Once we will dwell igsoon mo dwell ta nang dapita nga matrigger ang imong kaluyahon. Biti tas demonyo. Ang mayo likay ta. Amen. Mao na igsoon. Likay ta mao na don'ts. Kung nakagawas na ka ng bisyuha, mao ni dili nimo ang ngayong buhat. Mao ni dili nimo buhaton. Dili na ka makigugoy-hugoy, makigbarkada, mag-uban-uban sa mga adik-adik, mga palahubog, mga kriminal. Gawas lang ha, gawas lang kung gisugo kas Ginoo. Nga muwali nila. Gawas lang kung gi-impress ni Lord nimo nga tipo diha unya, invite sila simba na. Kung ni tipo ra ka kay naglingaw-lingaw, trip-trip, food trip unsa man diha igsoon, nakigminggol lang ka, nakigbanding, then prone ka. No, delikado ka igsoon nga mabalik sa kanito. Mao nay don'ts, ayaw buhata. Kung gusto ka nga makabaton og tinud-anay kabag-uhan nga mulahutay mo sustain ang imong kabag-uhan, likayin ang mga tawhana. Amen. Likayin na. Balag malain sila nimo basta si Lord di malain nimo. Balag mabangga sila nimo basta si Lord dili mabangga nimo. Mao na importante si Lord man. Balag dili nimo makuha ang simpatiya sa mga tao basta ang simpatiya ni Lord enough na. Amen. And that way, diha ka makabaton jud og musustain ang imong tinud-anay kabag-uhan. Amen? No, mo nay don'ts, ayaw na. Pag-anhaan ang lugar nga naa diha ang imong mga kajam-jam ba or maunay hinungdan nga matrigger ang imong binuhatan nga dili maayo. Amen? Mao na siya igsoon, no? Mao nay don'ts. Kay kuan man do's and don'ts. No? Yung sa pagyod, si tanaw ninyo, unsa pay don'ts igsoon, no? Kay mao mo una na to nga don'ts, no? Ayaw na og hugoy-hugoy diha, no? Don'ts igsoon is ayaw igsoon, ayaw, no? Ayaw jud pakang sa imuhang mao ni dili nimo buhat, dili angay may tabo nimo, no? Kung nabag-o na ka karon igsoon, mao ni dili nimo buhaton or dili angay may tabo nimo. Dapat dili jud ka, no, magpakang-asa imong pagampo. Mao gina igsoon una. Ingon si Jesus igsoon, watch and pray so that you will not fall into temptation. Once igsoon mo kang-ata sa tong prayer, it means nga huyang ta na, weak ta spiritually unya, dali ra ta sa yawa dalhon, no? Ayaw kay mao man to na ayaw hugoy-hugoy sa mga dautan ug balik, ayaw hugoy-hugoy sa mga adik-adik, mga kriminal. Ayaw sad og kang-asa imong pagampo. Ayaw undang og simba. Ayaw si piyata ang mga bulaton sa Ginoo. Ayaw undang og basag Bible igsoon. Amen. Kay delikado ta diha, no. Mao na sa igsoon, no. Mga don'ts, no. Ayaw. Kay ngano man, kung imong buhaton na nga ayaw, kana nga ayaw ba mga ayaw, sigurado nga mo sustain ang imong kabag-uhan igsoon. Mao na siya kay uban mingon giunsa man nimo, no. No. Giunsa na nimo nga kuan, no. Kaya tanawa igsoon, no, there are so many times before nga naay mga tao nga tintalon ko nay
Ako naman nag-share nyo nga na usay na manuyop sa kong tubangan, na mag-inom, how many times gitagayan ko, pero wa ko mo dawat. Nganong nakahimo man nga wa ko ni dawat sa tuter. Nganong nakahimo man nga wa ko mo dawat sa tagay bisag usara. Ngano man, nganong nakahimo ko? Nakahimo ko tungod kay wala man ko, ninghimo man ko ani nga Don Sigson, wala ko nagpakang-a sa prayer. Wala ko nagpakang-a sa Bible. Wala ko nagpakang-a sa mga nag-maintain bitaw ko. Wala ko nagpakang-a igsoon sa ako ang relasyon sa Ginoo. Wala ko ning disconnect. Mao nay don't, no? Wala ko ning disconnect. Kay once mo disconnecta ni Lord, then delikado ta diha. Kay mawa atong self-control ako na ning balik. Posible ka mo balik sa kaniadto. No? Mao nay do's and don'ts igsoon para ma-maintain ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Amen. Mao nay do's and don'ts. Don'ts unsa to? Una, ayaw na ubalik katong mga amigo ni mga barkada, mga adik-adik, mga kriminal. Ayaw na kay basin mabalik ang imong kaniadto matakdan ka. Ikaduha, ayaw pakang-a sa imong prayer. Busy ka way problema pero ayaw pakang-a sa imong prayer. Ayaw pakang-a sa Bible. Ayaw pakang-a sa simba. Ayaw pakang-a sa mga prayer meeting. Kay once mukang-a ka, ang yawa maro man na, lingaw-lingawon ka. Sige, okay sa ayaw sa prayer meeting ron. Ayaw sa simba. Ayaw sa okay na. Musabot na. Hantod kadugayan, wa na kay gana. Wa naman kay gana. Disconnect naman ka, no? Huwag ka kabantay, nag-anam na di kagkalayo. Hangtod, mubalik na ka sa kaniadto. Hangtod, mamalikas na ka. Hangtod, ganahan na ka mutilaw. Hangtod, ganahan na ka mag-desire na ka. Lami naman ibalik og suyok. Dami naman ibalik og inom. Ano man na, hingkang ana ka. Mao na igsoon nga, mao ni ang don'ts. No? Kung usa ka drug addict nga gibag-o sa Ginoo, nagtan-aw karon, mao ni dili nimo ang ngayong buhaton. Ayaw nimo ang ayaw buhatan ni. Ayaw na pakigugoy-hugoy sa mga adik-adik. Ayaw na pakigugoy-hugoy sa mga kriminal, mga palahubog. Gawas kung muadto ka kay muwali. Pero kung muadto ka kay mag-trip-trip, kag tambay, banding, mingle, food trip, kilaw-kilaw, unyawa kay buhaton para sa kamayaan sa Ginoo, posible kang matakdan o mabalik sa kaniadto. Amen? Muna, ayaw kayo nga naman. It's biblical. Bad company. Ang dautan nga mga company, posible nga makakurap sa imong maayong pamatasan. Matakdan ka. Di ba niyo ko ganina, birds of the same feathers flocks together. Di ko kalimot igsoon, giingnan ko sa kumaguwa nga pastor. Kabantay ko nimo ba, nimpyahok lagi na imong naong sa una ba. Bag-o pa ko niya na bantayan, nga nagsuyop ko. Awa siya kay bawo, pero nasi gitanaon ako. Akong physical appearance na lahi na. Nya kakita lagi ko, imong mga kauban, tanan, puro adik. Mautong iya kong giingnan nga, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Sige ko gunahon na. Sama niya. Ingna kung kinsa ang imong mga barkada, unya ako po kang ingnon o kinsa ka. Kaya iyang gusto ipasabot kung kinsa ang imong gihugoy-hugoy. Mausad na ikaw. Mao na igsoon nga gidasig ko kamo. Kung na'y nagtanaw diri nga, former drug dependent, gibag-o na ka. Mao ni bantayanan, ayaw na to balik ka, nga magugoy-hugoy ka, maguban-uban ka sa mga barkada ni mong mga adik-adik. Kung naamang kay angay uban-ubanan, katong mga tao nga duol sa Ginoo, katong mga hinimbahon, katong mga mainampuon, katong mga tao nga dasigon ka, agakon ka kung madagma ka. Kanang mga tawhana na kay ugma diha. Amen. Mao na apil na sa dos buhata, no. Mao na mga butanga igsoon. Kay yes, daghan kay nag-message na ko nga giunsa daw nako nga ningani ko. Labi na tong mga barkada nako sa una nga ka-chip in ako, mga daghan. Di sila katuo bang no nabag-o ni si kuan nga ngani bitaw. Sayon ra maoran ano. Elmiro, katong dos, buhaton nimo aron mabag-o ka, duol sa Ginoo, surrender sa Ginoo, dawata si Kristo, tuuhi siya unya nakay intimate relationship ni Lord, mabag-o ka. Unya sadang mabag-o na ka, nanapo kay don'ts. Ang di nimo ngay buhaton, dili na ka makiguy-hugoy atong mga kriminal, mga adik-adik, mga palahubog. Mulikay na ka atong mga tawhana nga dautan. Gawas kung naa kay mission nga mo share nila. Pero kana magtambay ra ka kay mag-food trip mo, mangilaw ano, delikado ka diha. Amen. No? Unya ang usa sa don'ts igsoon, ayaw pakang og prayer. Gibag-o ka sa Ginoo, praise God, pero kung mukang ka sa prayer, matinga ka, huyang ka, o tintalon ka.
No? Ayaw pa kang sa prayer, ayaw pa kang sa Bible, sa word ni Lord, ayaw pa kang og simba, ayaw distansya sa Ginoo, ayaw pa kang sa mga Bible study, mga prayer meeting, unsa man diha nga buloton sa Ginoo. Dapat aktibo ka. Kay once aktibo ka, na-maintain nimo ang imong kabag-uhan diha. Nindot na nga maintenance igsoon. That way sigurado nga mo sustain ang kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo nimo. Amen. So mao na igsoon ang ngayong buhaton. Kung gusto ka makagawas anang illegal nga droga, unya inigawas na nimo na gusto ka nga magpabilin ka nga mabag-o hangtod inibalik sa Ginoo. Maura na. Ngano makaingon ko? Ingana man ko. Mao jud tinuod gyud na pastor duol lang jud sa Ginoo. Amen. Diha man ko gikan, ingana mao na nahitabo na ko karon. Ug mao na akong gihimo. Nganong nakaabot na ko karon og 13 ka tuig na nga wala na misuyop, wala na ning inom, wala na nigarilyo, wala na nagrugby, wala na nagmarijuana, wala na naggasolina, wala na nagbarnis, wala na nagbulkasil, wala na nagsirap. Nganong nakabiya man ko sa makadaot nga bisyo kay mao ni akong gihimo. Minglikay ko atong mga tawhana pod nga may posibleng hinungdan nga dalhon ko sa akong kinabuhi kaniadto. Unya, ang akong uban-uban ron kanang mga tawo nga duol sa Ginoo. Mga lagad sa Ginoo, mga parihan ako, mga former drug dependent nga gibag-os Ginoo mao na. Nabisi ko sa akong mga disciples nga mga adik-adik, mga kriminal sa una, na ako diha. No? Mao na akong kaminggol kanunay kabanding. Ug mao na hinungdan nga naabot ko karon og 13 ka tuig and counting and more igsoon. Because I believe mulahutay, mulungtad ang atong kabag-uhan. Basta si Kristo na sentro sa atong dughan. Basta i-maintain lang nato igsoon nga duol ta, connected ta kanunay sa Ginoo. Apan kung mo disconnecta, labi na ng busy, mao gini pamagiron sa yawa igsoon. Bisihon ka sa mga butang nga dili sala. Pag eskwela dili man na sala. Di ba? Pag trabaho dili man na sala, gawas ang imong trabaho. Drug lord ka, imong trabaho, drug poser, drug user, imong trabaho, snatcher, imong trabaho, hold upper, sala na. Pero trabaho nimo igsoon, tinarong, dili na sala. Kay ngano man ang tao kinahanglan man trabaho, kay kinahanglan man tag kwarta. Bugas kwarta, palit kag sabon kwarta. Puro ang tanan everything that we do every day, nag-need tag money, kaon ka, kwarta, sudan, kwarta, tanan, palitonon, kwarta. So, dapat mo trabaho ta, no? Sala ang trabaho, di. Basta di lang ka maligyan siya, bo. Dili sala ang mo trabaho, pero usay, gamiton na siyawa. Para mabisi ka. Unya, that way, hingkang ka sa pag-ampo, hingkang ka sa imuhang pagbasag Bible, hingkang ka sa bulaton sa Ginoo. Gi-unti-unti ka ba, gi-unti-unti ka. Kung na ilang ingon nga, killing me softly, ana nang yawa. Kabantay nga wa hinaynayon ko ni be. Anton malayo, layo, anton mawa sa Ginoo, mawa sa ministry, mukang ana mawan-an ni gana. No? Unay bantayan na igsoon. Ang kabisi gigamit na siya wa ron para mo balik ta sa atong kaniadto, para mo balik ta sa atong binuhatan kaniadto. Bisis pag eskwela, trabaho, negosyo. Ang negosyo sa dili. Gawas kung imong negosyo, siya bo. Gawas kung imong negosyo against the government, illegal. But once ang atong business is legal, natay permit diha, di na siya sala. Pero usay lagi mao gamiton sa Ginoo ang negosyo. Ginoo, demonyo, para mo kang ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Labi na nga daghan na kay tag-income, daghang kay halin, dindot ta Dindot na kay halin, lingaw na kasi ihap salin ba lumian na ni. Ya sige ni kag tigom dito pa, tigom, no? Tanaw nimo, makapalit na kog nindot nga cellphone, palit na ko ani. Palit na kog sakyanan puhon, pwede na ni i-monthly, ibinuwan sa sakyanan, no? Nalingaw na ka diha. Nalipat ka nganing anam na sa kag distansya sa Ginoo. Amen. Bantayi ang imong racket everyday, imong kabisi, imong responsibility everyday. Kay bisag dili na sala, basin ba og tungod ni ana ang imong first love ni Lord na wala o ang imong relasyon sa Ginoo ni kang delikado ka diha nga mobalik ka sa una. Amen. So for us, para magpadayon ng atong kabag-uhan igsoon diha sa Ginoo, ayaw pa kang never disconnect to Him, to God, sa punuan na to. Pirmigid ka igsoon, babad sa word ni Lord. Daghan karon babad sa social media instead sa Biblia. Babad sa word ni Lord. Babad in prayer. Presence ni Lord igsoon, no? Kay maunay nindot nga maintenance aron ang kabag-uhan nga atong natagamtaman, sigurado nga mulungtad, mulahotay, hangtod sa walay katapusan ug hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Igbalik sa Ginoo, ang katong akong gibag-o nga adik-adik karon nabag-o gyapon wa jud ni balik bisag giopera og pila ka kilo nga maligya. Naining message na ko igsoon. Di lang ko i-mention. Pero kay bawo ko nga mutan-aw jud ni karon og di mo replay ni.
Ingon siya nako nga, Brad, naay amigo nako gioperan ko, yaban og pila ka kilo nga shabu kay pabalikon kog baligya. Pero ning ingon siya, bahalag magkamang-kamang kos kaliso din ako mo balik kay ning balik na kos Ginoo. Yan na bitaw. Ana mga igsoon, praise God. So usa na sa akong disciple igsoon. Salamat sa Ginoo. Sumao na igsoon ang do's and don'ts may tungod sa issue sa illegal nga droga. Do's angay buhaton na to para mabag-o ta, ug don'ts dili na to angay buhaton kung nabag-o na ta. Sa nawahi i-replay lang nindot kay tagtapik. No, sumao ni akong ikapaambit kaninyo mga igsoon ning tipnaas kahaponon. Sa wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. No? So again, nindot kay ni nga topic kay mahitungod nis illegal nga droga. So wa kasugod, balik lang mo. Kay pila na John nagsigig pakiluoy ko, pastor, kapoy na kay sigsuyo, pastor. Kapoy na kayo kay nay ning chat na ko igsoon nga na daw lugar karon, dili na ko i-mention og asa nga lugar. Pwede na kapalit og 50 pesos. Unya ang balig 100 daw. Ano? 200? 100 or 150. Tabangan na daw 7 ka tawo, tama na kayo, grabe na kabarato ron igsoon. No? Imbis nga itong pangandoy igsoon nga ang barato bugas, ang shabu mahing barato ron. Mao na igsoon nga luoy. Sumaon niya itong topic karon is about drugs nga. Unsay angay itong buhaton nga makagawas ta, o kung nakagawas na ta, unsa po'y angay na itong buhaton nga ma-maintain, mapadayon, o unsa po'y dili na itong buhaton aron dili ta mo balik sa kaniadto, aron dili ta mawala sa Ginoo, no? So mauna igsoon. So again, sa nawahiri ay replay lang nindot kini nga topic unya. Ay mo kalimot nga i-mention yung mga higala labi na katong nag-struggle about sa illegal nga droga. Og sa katong mga gibag-o na aron aware sad sila ani ba. Mao din ni angay buhaton aron mulungtad, mulahutay. Kaya ko sa una igsoon gigayagaan ko sa akong mga amigo. Unta ang imong kabag-uhan bay mo ang imong sustain na mahingpit na. Na, sayanga na imong gi-give up ang imong pagkapulis. Nya naay nung kada nagpastor kada unsa may makuha nimong pagkapastor, unta ka nang kabag-uhan nimo hangtod-hangtod na ta, di unta ka mo balik sa agi og hangtod karon igsoon grasyas sa Ginoo. 13 na ko katuig nga nakabiya sa shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, bulkasil, marijuana, gasolina, sirap, tanang mga binuang. 13 na katuig. Nga na unya 13 13 years by God's grace. Nga na kay mao ni akong gi-maintain, no? Na diha ka ng do's and don'ts, mao na akong gihimo. So again, pagpahinumdum lang ni igsoon, no? Ampo, amping, abante ta kanunay, no? See you next time sa live na to kay gisinyasan ako mga lakaw na may, no? Ako nagaampo igsoon nga ang Dios magapanalangin kaninyo, mga followers, mga viewers, and aside from that, dili ron I declare nga karong adlaw di matapos nga di mo i-bless ni Lord. Keep safe everyone. To God be all the glory and honor. See you next time.